80% sa mga drivers dinhi sa syudad ang nisuporta sa tigil pasada. Gipanguluhan sa grupong Piston ang usa ka rally uban na ng kadaiyang militant groups sama sa Bayan, KMU ug League of the Filipino Students. Babag sila nga ang mga kapitalista ang muhawid sa pagmodernisa sa mga jeep, inay ang gobyerno maoy mo padagan niini. Wala man tayo supak sa modernization program. Basta buserbisyo kini ngadto sa kadaghanan. Dili sa pipila lamang kanang gitawag monopolisasyon, monopolyo sa mga transport o ipasa ngadto sa mga kapitalista diri sa mga lugar ni sa atong nasod. Himuon na government owned no ang ato ang public mass transportation ug dakong ikonsidera ang panginabuhian sa mga drivers, operators ug ang welfare ng mga commuters. Aduna usab mga drivers ang mas gipili nga mamasada atol sa transport strike. Uyan mo ko ana nila, walang problema lang kay hinanglan mo ta kwarta. Pwede, di kita manginanglan. Suportado nimo sir imong mga kauban. Suporta ko pero nalagyo kay apas nga panginahanglan nun. Aminado ang ubang mga pasahero nga nalisdan sila tungod kay diyutay ra ang sakyanan nga namasada. Kapoy kayo gulat, tapos init pa jud kaayo. Tapos balik karon marag almost 15 minutes ako naggulat og jeep. Tapos wala, tapos naggadali pa jud mi. Lisod ba kasakay? Lisod, mga uban mga pasahero kay lisod na pong sakay. Si LTFRB 11 Regional Director Attorney Teresita Iniguez nagpaklaro nga walay mawad-an nga mga drivers og trabaho diha sa kabag-uhan nga himuon sa mga pampublikong panakayan. Na may suporta ang gobyerno ana. The government is also eyeing, looking at the entire picture. Nanay ayuda ang gobyerno nga pagkahimuon. Nagkaroon og memorandum of understanding with Department of Finance through Land Bank of the Philippines to provide loan assistance to operators who will be affected by this PUV modernization. Samtang ang gobyerno adunay gihatag nga tabang ngadto sa mga apektadong commuters. Sama niining 36 ka mga bus nga mohatag og libre nga sakay ngadto sa mga walay masakyan nga mga pasahero. Nagpasalamat ko kay siyempre strike man ron. So save mo ang kuan ani pamasahe. Parehasa na ron ay mga tao nga naay mga appointment na mga lakaw. So makabiyahe gyapon. Kasama mo sa balita kini si Radyo Man ay Miginita Tatak RMN. Tatak RMN.